Dunay kritiko no ang ato ang mayor sa dakbayan sa Lapu-Lapu nga karon pasakaan man ni og cyber libel unya gitubag na pod sa mayor. So atong hibawon na Idol Mikey kung unsa kahay hinungdan unsa iyahang rason ano nga iyahang kanabang unsay kuha na ning kritiko ba unsa ba iyahang mga basis nganong wa sa kauyon sa pagduma sa maong opisyal unya cyber libel no ang ipasaka nga kaso batok niini. But anyways ato ang makigsuunan nga naka-tune in karon again di lang kita palabi sa ato ang mga gibati may labi nag-init na kaayo ang pamulitiko ron. Nakaduol na pa ya. Tinuod imo ka may ang goal ani mas init pa ang supporters kaysa mismong nidagan. Mas nagkatibuagsa na ang mga supporters kaysa mga kanang grupos mga nanagan. Mga nidagan chill ra kayo. Atong oras sa IFM alas 8:11 na. Kompletong detalye kabayan sa maong balita ato makauban si Idol Aiko. RMN Report. May paggawas ug pahayag si Mayor Jonard Ohong Chan kabahin sa kaso nga iyang pasaka kang political critic Elvira Humphrey. Kahinumduman nga misurrender si Elvira Humphrey sa Police Station 3 Barangay Gunob niadtong Pebrero 3, 2025 human magawas ang iyang warrant of arrest niadtong Enero 30. Sumat ni Police Lieutenant Christian Torres, ang spokesman sa Lapu-Lapu City Police Office, giatubang ni Elvira ang daghang kaso sa cyber libel ilawom sa Cybercrime Prevention Act of 2012. Gipasabot ni Mayor Chan nga di lang siya ang nagpasakang kaso batok kang Elvira kundi apil usab ang kapitan sa Barangay Kanhulaw ug ang hepe sa IT office sa syudad. Si Mayor Chan mismo nagpasaka og 5 ka kaso. Matod ni Mayor Chan, dawaton niya ang patas nga kritisismo apan di siya mopasaylo sa pagpakatap og bakak o fake news. Dugang ni Mayor Chan nga ni-offer pa siya og trabaho kauban si Elvira sa rason nga murag maswito pa si Elvira sa problema sa dakbayan. Gitumbok usab niya nga politikanhong tinuyo ang mga batikos ni Elvira nga pabor sa oposisyon ug kaniadto gitagaan na kini og higayon sa usa ka no holds barred nga panagistorya apan wa gihapoy kasulbaran nga nahimo. Mipasalig si Mayor Chan nga padayon siya bukas sa transparent ka panggobyerno ug patas nga kritisismo apan nag-awhag sa responsable ug tinud-anay nga diskurso imbes sa politikanhong atake. Alang sa IFM balita sa buntag kini si Idol Aiko. Di kapugnan sa paghatod sa nag-una og labas nga mga balita. Tatak RMN, tatak IFM balita.